buntag tanan di ay Adlaw Lunes kapodron. Daghang salamat gyapon Ginoo sa kabuntagon nga maghatag karong adlaw. Kamata patarong buntaga. Yan po ko gumatubangan di koy daghang grasya di ay abot-abot. Ano ba eh? Halimang ala matagay ati tes piyabas taghan tagkeo sada po ko'y bawa ning hang kapayas Nadao pa ko sa bukid at sa ngajuan saan lazo man pagkay sakdanan sa diapod gapilan ni kung mamaalit sa gapon o kani singandani mura sang naong kadako lingin masang naong pod lingin taw puro mga magkagnaw dapat ko'y makang bulanghoy da kajo magdungag ko daan ni ron kay na may magtrabaho ron sila ganahan man sila bulanghoy muling haling agon karon. Salamat kajo manong aloy rini libres sila sanay karon rin maghatid na mo og lagot mon hindi gani paw saging pinja hatag sa kapadas suka tuba maghalos na naman tanan lagi ni sa isang ihatid dari namo. Salamat kajo manong aloy sa mong kabagutan sa kaya mong kabalos nimo Magdaag sa dagos bulak, magdaag sa koron, hindi agan. Gusto na naman pa yung nagpa-tugtog. Naluto na daghang ginagagbulang-hoy. Wako maka-video kay kuan pagtakang kay daga kuan sounds na halin sa bulan og saging. Talipan. Manigang bulanghoy. Dagka man ang gibuak-buak. Buak na pag dungan na. Kaak-aso. Kasarag ni kabuok. Kajo. Ano ba ng bulanghoy dyan? Haplutan. Kay haman tani nga kuanon sumanon sa pikis oras suman-suman nga pa sa plaster hindi ko ganahan magtrabaho nga pa plaster. Ano naman yung himudang kay so laki lagi hindi na kasungan og kuan masingan ka og rice. Nandun na siya bulanghoy. Sa oras din na siya. Huwag bulanghoy, mangitag saging. Mga haramang para na hadaan. Huwag nga ni. Kaya upan po, di po ka sumangaon na. Puro dagkag hang naong ron. Yan na. Ha? Dakan hindi na buka kay kuan nada pa biyabas. Ja, ako man sila diha ako una magbunjag. Kaan ko una ring papayas kay murag. What is kibaw na mo? Usay para sa papaya. Bitaw ang musultian. Nya na pud nihang tukan na pinihang kagid nga. Kuan, tudugay ko magbawas na. Asa na ba ning maabot na magtagpat ka adlaw sa ako magbawas sa papoy tayo mag-ultrasound kay busy pa. Susunod adlaw mahaman ko dani mahaman ni matiop-tiop na ni.
Good morning sa tanan. Ma'am Yuning Ayop. Good morning, ma'am. Ang tagapayas. Ma'am Cherry Ulrich. Diya sa Manila. Quezon City, ma'am Felisa. Taghap. Good morning, ma'am. Mainit tag rapayas. Gapon ng snack bang ko karon mainit. Basi na lang. Diya ni Sir Noel Dominguez Cebu. Good morning, sir. At makagpayas. Sa mga bagong mga ngili sa video ako ka memorize sa mga new viewers. Good morning. Sige, ingon na nga mama, init na kapayas. Wapag ang tarbante kay na may palito nun. Pagkabit sa lababo, si Jamay na hibaw, mga hindi ipa palit. No, ako sila unang si Madari. Paborito nito nagkapayas, o biyabas, da. No, kasamot man na. Walang sa kuwira sa alaman ng bayabas, ihatag ng hang tatay. Sa tunungutan ng haras Hermelita, Badari, tuas kuan. Suri-suri, tuas Valencia. Okay, hapit na po tumular ka. Bilma Makabalo, ma'am. Good morning. Kung sa ilakaw sa imong panahon diha, ma'am. Dahil ito ng gabi ning huwag kalit. Nanisiga na po doon. Diyan ni ma'am Idina Urada Kanyite. Sa doong panahon. Gani karong mag-init din ni Ron. Berkad maglangit. Ruling mo na mag-Muslim. Oo. Kabit na sila o para putahan sa CR. Diyan na, nagkuha na sila sa putahan sa CR. Hindi na makitag lubot. Ligtas na. Tapos kauhaw. Wala, rapag-agi. Ano pus pa pamutagbang? Kaandaan eh. Laroy. Na, kay lubong-bugno pa. Mau hiwa.
Mamupot Sa merkado kepada. Tara. Tadang, tadang. Naglisod ko. Gawin na role. May putusan ng isa. Balik sa. Webren light. Balik sila pikas. Okay. Banda ko. Lumugnaw. Saka po na sa tayo kuan. Pan. Salamat kung mamaalis gapon kay itong giapilan dito sa Kasati. Tagbayan siya akong kilo. Naparole. Be. Ha? Isa. Why napos pa pang tugbong? Mas tubutagbong kay bituan po nag-atay gapon. Kahulot dat tumangan hinapon to. Adobo nag-atay. Ang ginakipainit-init ra. Sa mga nagkomentang video gapon nga bahay ni Papa, lalo mga anak uban. Sa anak niyang bunso, ito sa bilaran. Sa anak ng badi, ito pikas. Sityo, Kalingganay. Duha, ito Manila. Lusa, ito pikas, Tukloy, Laki. Ako rin dideo-deo. Mga nagdada ni og gasay og wala nis bay nahinog sa pikas bay na nanay na makaon alam itong laan asa ka manang kung kita mawag pakatag nga itong idara 93 ako gani mag-isa na magani ko hanggang na mga ko kabot siguro sa sinta. Gapaloy. Bultod pang snack. A few moments later. Madinig lang nakamanrong adlaw. Nakabit na ag sira si Arda. Giudiran pa malagining kuan og sira, doon na wa pay sira. Pero agsud sa CR wa pay finishing. Kani na finishing na. Salamat jud sa Ginoo. May nahinay na jud ka plaster. Hinja dia nakabit na ag lababo. Na request ni Madam. Nana, hinja kaning bintana mo na pud ni. Sira na jud ni. Dari tama nagpinising sa ubos kay lisod naman ko magpinising og di ma kuha naglababo pero wa pay flooring na pa nagkaranrakas pag juta at least na pinisingan na dari taman sa lababo
Problema na laman katong si Ras portahan. O pinising na ng abuhan, may wa pa. Kanarakas gihapon, pasensya na sa background nga. Hibaw man sa naa. Nagtrabaho mo na sa portahan. Ali-alihan sa laman ng mga plywood. Mulakaw. O magabi po, doon di ko matakab sa wakwak. Bitaw. Mo ni ilang agiron. Kani. Kuan pa na. Huwag gitaghugat. Kalendari di ay mo isang gitiwas. Ang tiwason katong nalaman kana. Katong dadto motoy wa pa. Stop sani kay kuan. Nay nyaman ni ja. Stop sa pud laman ni kay total anam-anam. Tanawon hag materialis dito pila pay sobra. Sobra sa duha, tulo, upat, lima. Sa duha, tulo, upat, lima, ano, pito, walo og tunga. Para pinising gihapon ni tiwas. Nga mapanig bunbon. Kadto. Ang tabunan dadi apoy dali para sa kuana napa para sa flooring ano ba to? Anong tabunan ron? Ano yung pang tabunan ng kuan? Bunbun. Stop para ba? Stop trabaho. Balik sila sa office.
kaya kakaon po. Pagi lagi. Kasih ini. Ingani ko sabi pada. Kusur sabay, kusur. Palami o pamahuman. Ito pas tinuod nang.